Matthew chapter 6 verse 34. Therefore, do not worry about tomorrow, for tomorrow will worry about itself. Each day has enough trouble of its own. Usahay mga kasama, we tend to worry about our future. Kung unsa na ba mahitabo sa ato sa umaabot. Usahay mag-worry ta kay ang ato ang mga kabatch na ahead na sa ato no, successful na kayo. So daghan kay tagbation nga dili masabtan. Apan karon mga kasama, gi-remind ta sa Ginoo nga He is in control of everything. Pasabot ana nga nag-una na siya didto sa atong future ug giandam na niya ang tanan nga alang kanato. Dili pa sabot pod no nga ato nang pasagdan ang atong kaugmaon, like di na ta magplano or what. Magplano gihapon ta, mulihok gihapon ta mga kasama, ato gyapong trabahoon ang ato ang kaugmaon. But buti pasabot ani nga luyo sa atong mga pagpaningkamot, kung doon na may mga kapakyasan, dapat ato kining dawaton. No, kay allow God to lead sa ato ang future through prayers. Unya hinumdumi pod mga kasama nga ang imong mga problema dili masulbad sa kaguol, but it will be easier kung imo nang isalig ngadto sa Ginoo. Kini si Radyo Man Juna Sombito. God bless and shalom.